Yeah. Hi guys, welcome back sa among vlog. For today's video, magkilay tutorial me. Onya, nakoy kanang praktisan kay ang kilay ingon nagkuan. Ina bagsugod na ta. Ipatubang pa di mong naw. Sa para tagag chance. Okay. Perfect lagi nih. Di ba? Perfect. Diba? Una, drawingan sa para wa pa man human. Talbit na lang. All the way down ng neck. Sige na. Sige na ba? All the way down. Na. Para maldita kuno hay sag na kanang kilay ba? Di ba? Sige na. Pa man human. Oh, maldita man kilay na ba kana Georgia. Di ba? Ano ba Georgia? Daka Georgia? Ano Georgia na. Ay langas kay armatarong. Tarungan din ay mo. Alay! Sa naman tao. Ay langas kay paano man. Ay! Ito bang update? Ba pa man naman. Gamay na lang. Ilaya sa katay. All the way down. Hmm? Kira yan ba? All the way Ikaw? down. Kunya na. Ikaw sad. No, bite. No, drink lang milk. Hmm? Di na mo kuan, di minom. Kaya pugsa te. Sige na, sige na. Ay, suko dada, suko dada. Sige na. Ito bang? Ang dada. Ay, ikat ng kilay ya. Ikat ng kilay. O, di ba? Update. Katala akong kuan nga to ka, itong powder. Kanang itong gabi kasi gigamit na to ba? Kabante ka itong na-blue nga taas. O, na dito sa kinailawom. Sige na, kuha na yung pagdali. Kaya ako sa ni-ipos. Ipusan ako ha. Okay, atong utro, atong kuan na sa... Lagi nito eh. Sakit na. Sakto man na. Manulag na ikaw rin. No, lagi, no. Ay, yun. Oo. Ay, sana all. Oo. Ah, di ba? Oo, kani atong gamiton. Ato bang rin? Kaya para mataro sa audience. Sige lang yan. Chucha! Para matarong. Thank you, Chaya. Harap na milk and bread. Harap ang milk. Ginog eh. Ano, bihib lang na Chaya. Harap na milk. Ay, langas po. All the way down. Ano man ka? Ha? Kay supo dada. Langas. Natabay anak milk dada. Sabanta o daday. Sabanta dada. Basta di mahurot ang milk and drink. Ha? Supo dada anak. Imo dyan ako. Doon. All the way down dyan na ang milk. Kaya mo ka Georgia. Day. All the way down dyan na ang milk. Okay, ha? Supo ang dada anak. Now, Di natabay dada milk. lo. Paano milk? Chay-chay. Ang tawid naman dyan na. Basta mag-drink. Ay, langas. Milk. Magbihib Ay, nagtiyong? Chay. Bihib chay. Anak ko, love dahil na chay na. Lelo. Saban ko siyang dada ugma. Dada ugma. Bukan naman to dada ugma. Love man na chay dada. Ako pa na balance dapat niya. Magbihib ka diri lang ka-sleep, ha? Ha? Diri lang ka-sleep ka ron, ha? No. Oo, hari silong. Di mag-cry-cry, ha? Sleep, chicha. Ay, perfect. May balik. Ginom sa Diyos. Mo na ini kagabi na ako magpakatulgon siya. Akong istoryahan. No, no bite. No, no bite.
Murag ni atong list lagi ito. Murag pink. Char, sana all. Perfect. Wait, tarong play. So, ito. Murag ta. Ay. Nice content dito. Si bubble gum. Ay, may bubble gum. Perfect naman na. Oh, di ba? Tikas na pod. Dali na. Madam Auring. Tara, dayon kay mahurot na na itong kamera. Ayaw ba? Jai. Wow. Di ba na? Di ba? Perfect! Brush Andre. ka? Brush? Brush your teeth. Pwede rin ako. Pwede ko ni Dai, pwede pa siya toothbrushan? Dili pa man ipakuan kay basta nung makuan ng inig kaon niya ba? Kanang Malamig. namang lasa pa ang kuan nato te. Di pa man siya pwede ana. Busong. Ay, Ay lagi isa kasaka lagi kay madaot. yun naman. Agoy, mahuman magitag dalian eh. Hindi na kayo. Nag-anay siya. Kanya 5 dito ba? Hindi ba sa nagkalit? Ito mas gawa sa akong boat. Ano na po sa kwarta ko. So, na na po na rin. So, kami siya na kayo. Balik na. Balik na na. So, check. Pitik mo yung piece of ang 5. Ikaw? Ikaw, baby, ang baby. Nakalimutan mo ko 5. Kaya Nindot na ginawa sa inyong mudako na sa tiba, makat-on na siya gid. talagang kit-kit ang 5. Kung sama na. Ano siya, no? Makuan na siya ba? Baby, ang baby. Tarong. Ay, kaya makita kasi universe. Ay, ang tag-ano lang siya, deslaw mo. Ayun ang block. Te, Ano, bro. Chay? Ang black para man din sa mga puti o kanang naong. Puti man kag naong pwede ni siya. Oy, labay! Utang, tuloy yun na. Ibitay na. Oh, di ba? Balance kay kagkilay. Tanaw ang kilay ba? Perfect. Dali, si bugo pa ka na human. Di man di ko buti. Eh, lason. Dali kaya itong tiwason. Brown. Abi itong sa paw brown. Padol. Nili po ng brownies kagara. Ya, mungutan na rin, abe. Hindi, dali. Mungutan na rin. Ay, lanas. Okay. Saglangas kayo panuman. B! Ano siya nag-ibite na, be? May kikumudruing, no? Ayaw langas kayo matulin ta. Bibi. Lain. Wa man na balance, dili pikas. Langas kay ka. Butong na anak nga nito. Ayaw, lain man to tanaw kay pangkuan man ni Master Subabi. Datang kuya tata ba? Aku si Mr. Suabe. Tuwa. Tara. Balik.
baga-bagaon. Ano natin brown? Agoy, kalangas. Kami, picture tayo, picture. Sa. 1, ito ba? 1, 2, 3.